and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon sa katapusang sumpay na itong sugilanon, sala ba? Oy, asa ka? Nagdali-dali ka man, human makailis. Ato na kus din, nanay. Gusto ka, nay. Gusto mo ni Abi. Di ko mahimubuhian ang sama ni Tina. Ay, nahigmata ka na yun, anak. Arin ako, nay. Ay, salamat taon. Api kong maglisod yun siya sa pagbuhi ni Abigail. Pero murag lahi ang akong nakita karon sa iyang mga mata. Mas nakita na ko ang tumang kabalaka sa posibilidad nga mawa niya si Dana. Ay, uy, unsa na ba derong adlawa, uy? Di pa sapat man ron? Wa pa lagi si Marcelino. Uy, gamilagro nga wa diri mamahaw. Lano, gisakitan ba kahas ngipon? Shit. Kalaban sa ko. O kasakit sa kong lawas. Kitog na ako. Hubog ko tanan. Uwa ko'y hapol. Shit. Nanumdum na ko. Ang animal? Hoy! Dili ragod. Bukas sa ragod na imong habol, bi. Ano nagilak man ka? Iyo ba? No, bad na. Sige, yo ba? No. Hanggos na ni mo. Nga na nagbukot magkaungguya ka. Diri, bangon na diha. Hindi ko. Uhubo pa ko. Anso? Mauwaw man ko. Ug ikaw pa'y mauwaw. Imong nakuha ang akong pagkalalaki. Siya pa diha. Hilong unggoy nga pa. Virgin pa. Wa ko pa virgin oy. Virgin yun ko. Huwag imong nakuha ang akong pagkalalaki. You're not bad at all as a virgin. Hmm? Sa kamera din ako makita ang laing side ni mo. You were wild last night. Ilom. Mauwaw ko. Karon mauwaw na ka. Wa na ko'y naong. Ikatubang siya kung mga ginikanan. Busa, angay lang nga pakasnan ko nimo. Unsa? Wa ka mabuang? Oy, dong ade. Nang, si Dok, Dina, mahimo ko bang makasultis Dina? Nang, please, pasudla ko. Ay, nasa itago na ko. Ay, haladong, o lahi na ka dong. Nakagikan na siya paingon sa airport, mga usa ka oras na. Halaga dugay-dugay, maganito kay murag may gipaabot. Hala, iso to'y magdagan. Dili na ko angay mawili. This is the start of my new beginning. Calling flight number 612, bound to Louis. This is it. Masuit na ko sa... Dina! No, imposible. Una-una ko rin itong napati na kong tingog ni Andy. Dina! Oh, Dina! Dina! Andy. Niya ka? Ayaw ko biyay. Andy. Naibaw ka bang ipangandoy na ako ni kayo na? Nga pason ko ni mo upogngan. Dina. Stay. Please. I'm sorry nga. Nabutaan ko sa kung kahinugon sa mong relasyon ka ni Anthony Abi. Ugwa ko dayon makita ang imong kamahinungdanon. Pasalo ako. Then, ayaw pa biya. Magsugot sa uno.
Sultihi ko kung nga nung kinahanglan kong magpapili, Andy. Tungod kay mahal na ta ka, Dina. Mahal ko nimo. O nawili ka lang. Dina, Lahi ang pagmahal sa kawili, Andy. mahal ta. Kadugay sa panahon nga gipaabot ko mapati ang mong mga puong, Andy. Ugway kabutangan ng kalipay nga akong gipati karon. Pero, Andy, kinahanglan ako ni buhaton. Buhi ang taon na ka sa pagkakaroon. Dina, Magpalayo ko. Aron makasiguro ko nga sa atong sunod nga panagkita. Nakasiguro ka na sa imong pagbati para ako. Iwa na'y pagpakarinig nun. Just pure love. Nasaktan ba ko nimo? Kung makabangon na niya ko. Kung makabato na ko, kaugalingon pangan. Apaso na ka. Bisan asa ka pa mahimutang. Ayaw kong sari. Kay dili ko gusto mo laom. Dina, Last call for flight 612 bound to New York. Please proceed to gate 8 now. So this is it. Goodbye, Andy. Dina. Dina. Paabot ako. Paabot ako. Goodbye, Andy. Dali na. Ayaw kong dali-dali aha, kay bugat kini akong tiyan. Ug hanga kayong ilakaw ka ha. Can't you see? I'm struggling here. Shit. Carry me. Ha? Be, bukat kay ka, uy. Reklamo ka? And what do you mean? Ha? I'm so fat na? Ha? Ha? Agay, dali, Ha, sino bakuta? Kasiksini mo nga buto na. Ang ako ba, mabuyan natin ka. Kay, dako na biya kagtiyan. I'm tired na. Sakit nga akong bata. I feel like muko ko. Unsa? Hi. Ah, Hi. Are you alone? Oh my God. Gipasagdan ka lang sa imong mga ginikanan nga mag-inusarag dagan-dagan din sa dapling sa dagat? No, man. My mommy is with me, man, koy. There, oh. Kanang naikipamunit nga shells, nagtalikod din ni. Is the baby in your belly a girl or a boy? I want a baby boy, pero di man makahatag si mommy kay wala man kunong maabot ang akong daddy. We have been waiting man for him to come. abroad imong daddy di ay? Kakit ni mo, oy. Sayang, wala ko mga. Ikaw tato akong pangaan kay gwapa kay kapag kabata. Og dili ning unggoy na kong tapad. Be, unsa ko na? Pasalamat ka. Nga naan ako maliwat ang atong anak. Og dili nimong ungguya ka. Agay ito na, agay na may sakit na sab. May busog na sa mga kuntian. Oh, shucks. Kasakit pa kidayan niya, oy. Be, be, ha? Be, be, dugo, may agas ka dugo sa kong paa. Mga nagnak ko. Dugo? Sino bakuta? Ha? Ona, nalipungon na sab ko. Ha? Sama? No. Kalipong-lipong diha. Sikaran ta karon kung makuyapan ka. Uy, unggoy, sigaan ang imong mata. Pag mata, sigaan ang imong mata. Busit yun itawa na, uy. Kugihan kay mo papabdos na ako, pero talawan kay dugo. Uy, ikatulunan na tong anak ha, ungguya ka. Unya man makatulo na sa kakuyapi, matagbati na ako. Agay yun ang ako tiyan. Mami, come! Dali, tabangan natin sila, mami! Agad yan.
maliwat kay nimo ang imong anak. Salamat in town. Wa maliwat sa unggoy nilang amahan. Ikaw, Kid Febs. Unggoy, pero nakatulo mo. Hala no, at siya ko magdahom. Bisan ako, sa ko magdahom. Taon, garap man kailang unggoyan na. Wa naman ko nung isugad nga na virgin na nako siya. Unsa? Ikaw, Kid Febs. Abay, may bisita ka. Ako'y nanganak, be. Dili si Abi. Ano siya man ang may bisita? Og ahain man ang anak ni Abigail? To siya bisita. Nagpaabot sila karon sa mini gardening hospital. Nagpaabot mo abay. Lakaw na, adto na. Ha? Adto na. Imong gisalig sa laing tao ang akong anak? Hain ka silang dapitan ng lingkod si Jera. Uban sa giingon ni Mars nga akong bisita. Ay, Diyos ko. Mommy, over here! Jera! Ay, nak! Kisa man ang imong... Abigail? Jeric! Look, Mommy! My daddy is finally home! Gitawagan ko ni Marcelino. Kaganina, Gipangita pa mi nimo. I tried. Pero dahil nakita na lang mo, nipati ko kadlog kay... nakita na ko nga malipayon mo nawa ko. Unya karon. I gathered all my courage. Aron matubang ka. Ug ang atong anak. Ug nalipay kay ko nga sa unang pagkakita pa lang ni Jera nako. Nailhan ko niya. Gituman ni mo nga akong kipanghayon ni. Imo kong kipaila sa tong anak. Uwa siya malimot ako. Ikaw, nalimot ka na ba nako? Bisan sa kahiupos o kalagot kagipati ko nimo kaniadto sa pagkawa ni Lolo pero wa pa gihapon ko makahimo sa pagkikalimot nimo. Gikuptan ko gihapon hangtod ning higayon ang imong saad nga imo ming pangitaon. Jeric! Abigail. Jeric! Yay! My daddy is home! We are complete now, Mommy! oh, Jera! than I ever did before. Picture! Picture na sa mga ninong og ninang. Dali! Diha katupad ni Mars ug Andy, babe. Okay, babe. Kung gusto ko lang sa Jera, I'm too big naman, Daddy. but you are still my baby. Bao nga, alin na, sige na. Okay! Abay, hindi. Kay kupot ni baby mo. Aron mapalinaan ka. Ikaw na lang, anak kining grupo yun. Ikaw na lang. Who knows? Sa sunod tuig, na. Hunos. Salbakuta. Sama na ka uyab ni kaglain. Wa pa, bay. Ay, sige na mo, oy. Kay gutom na kaayo. Muhilak na unya na. Wait! Uy. Dana! Dana? Tina. Magpa-picture mo nga wata ko? Sis, Si Wow! Kompleto na ang barkada! Andy, may space pa ba sa imong kilid? Dili lang sa kong kilid din, ha. Kundili, diri. Tunga sa kong kasing-kasing. Salbakuta! Ibang-iba ang nada. Og dinhi mga higalan natapos kinatong sugilanon nga naguluhan sala ba. Kining maong sugilanon gisuwat ni Martes Parba Albores ug ubos sa direksyon ni John Caraca Pujanes. Spener Joel Bense, recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nakurda. Og mga higala niya mga artista naghatag kinabuhi ni atong sugilan sa papel ni Abe, ingon man nanay ug ni Jira, Jennifer Dato Minyusa, Andy, Jeffrey Gabunada, Jeric Ray Arellano, Phoebe ug Dora Teresa Terol, Dina Martes Parba Albores. Sangan sa RMN Drama, kining higala sa kahanginan Joel Bensi manamilit ug moingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakig-uban kanamo. Tatak RMN. Mapipigil
And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!